Ugawas sa nang kaang pananom no sa akong area sa Pagbarma kay aduna po usa ka tanom nga akong gikan nakitaan og dakong potensyal. Kini nga tanom mao na ang gitawag nga pomelo o buungon sa among lugar. Sa una sa pagtanom man ani kay wa ko nagdahom nga minaani ni. Kana bitong pagtanom nimo nga namasin ra ka kung maadyo kung motubo, maadyo pod kung dili. Kay lagi kining mga area dinhi sa Pagbarma kay mga ugba kibali ni si Zack kay wa pa nin natamnan gunad sa una. Kay lagi sigon sa istorya sa mga katigwangan kini mga area dinhi kay grabe ni si Zack kadako nga kalasangan. Pero sigon sa istorya sa mga katigwangan gumikan ko ni sa bagyong nitang na pinakakusog nga bagyo nga naagian nila sa entero nila kinabuhi. Kay paghapak kuno sa mga bagyo niadtong 64 lampurnas kuno tanan kakahuyan dinhing iryaha. Ug gumikan kay nga tumba man og nangamatay ang ubang mga kahoy ni abot pod ang dakong sunog dinhi al entero bukas. Ug ato makita ang maong area kay mao na ni ang resulta sa gibagyo og nasunog. Ug sa pagkakaron maong niya nasurtian pog ko nga naintrigaran pog kong inaani kadako nga area. Ug balik dito tanaw sa maong pumilo o buongon. Kini tong pumilo nga akong gitanom kay hinatag ra gud ni sa among mayor dinhi sa among lungsod sa Socorro. Kay lagi pod ang among mayor kay kugihan man mga adyo og mga sidling para namong mga farmers. Ug sa akong pagtanom anino kay gisabay ra gud nahon ni sa pagtanom sa akong mga nangka. Kay ang gusto maligid nahon ay tanom dinhi ang area kay ang mga nangka o jackfruit. Pero gumikan pod kay gamay ra pod lang ang available nga nangka anong pangadyo mao nang kinirkan pod nga pumilo akong gidugang og pagpananom diha sa maong area. Ug sa pagkakaron nga nakita na naho ang dakong potensyal kay nagka-interest nako sa pagpananom aning maong pumilo. Ug kini pod itong pumilo nang akong gipangadyo o buongon kay grafted ra pod ito. Grabe ka dako nga swerte no kay kini magong pumilo kung imo ning paliton di gud pod ingon dyan nga barato. Mao nang ako nga ni mismo kay naanugon po ko sa uban ng mga pumilo nga nagigo ra gipangadyo pero waya gipananom. Kay nga ni kamatoran diana katong niaging buwan kay di duha ko pumilong nakitaan sa usa ka bahay. Ug ko kaangot naglantaw sa mga pumilo nga himatjo na kay wa lagi wa gitanom. Kumadyo gani pod no kay gihatag sa maong tao ang maong pumilo. Ug sa sunod na mga video kahotong ipakita para mga kaingon gud mo nga wa ko nang hambog. Ug ang ganahan ani sa pagpananom aning pumilo no sa among area kay kini mo kong area kay medyo hanginon. Unsa kini pong pumilo nga kahoy kay grabe po sa kalig-on og mga sanga. Muaway po og mga kusog ng mga hangin or mga bagyo-bagyo. Kay ngani kining pumilo o buongon kay lig-on pa ni sa akong gipananom diha na mga nangka. Mao na sa pagkakaron nagka-interest na pud gazog ko sa pagpananom aning maong pumilo. Kung ugaling no kung makapangadto pa og utro ang among mayor aning na mga pumilo ng mga sidling kay mangadto na pud kuno ja og utro. Kay lagi na appreciate gazod naho ang inyang potensyal sa maong area. Ug kini day pag-anay nauno sa akong area kay mao ni ang panahon sa after sa bagyo or typhoon nga Tino. Ug sa akong nasaksihan ang akong nangka kay nabalian gazod na si og kasanga. Pero kini akong pumilo o buongon kay aduna lamay usa ka udlot ang natangtang. Ug mao to no nga akong nakahuna-hunakan pog ko nga akong pangpruningan ning akong mga pumilo o buongon. Kibali akong gibuhat din ha kay akong gipanangtangan og mga dahon kadtong di nakadyo kinahanglanon ng mga dahon or nag-overshades na para manggod ang nutrients sa atong pumilo kay maka-focus siya didto sa mga sanga o bagong tubo na mga sanga. Kung makabantay mo no kini akong area kay medyo niya hinlo. Kaya ako manggod nga gipadaro o gipatraktor. Kay ang purpose man ginaho sa pagpadaro kay tamnan po nahon na diha og mga lagot mon. Kay sayang manggod pod ang dakong area sa tunga kay 8 by 10 meters manggod ang kalaghangon diani. Karon po lagi nga samtang dili pa na mapahimustan ang mga pumilo o mga buongon or og mga nangka kay na ako'y mga tanom diha. Kay kini manggod nga klase sa tanom o mga prutas kay pang long term manggod ni. Ang nakita ra jud na ang problema o kontra sa maong pumilo kay kadto ra gadtong mga uyod or kadtong mahimo nga butterfly o kaba-kaba. Kay ila manggod no nga panganon ng mga dahon hangtod na mga upaw. Pero sa jud ra gud siya nga puuhon no kay pamatjon na lang pud nimo to kung makita nimo. No need na mag-spray kay mataman na manggod pud pagpanguha.